Hey, what's up? Welcome to the channel. My name is Louie Pitamparong, your host for this day. So, ang atong hisgutan karon, dili pa. If you are new to my channel, please subscribe and then like for the YouTube algorithm. So, ang atong hisgutan for today is what the So for today's video, atong hisgutan ang typical mindset of a Bisaya. Focus na sa mga Bisaya. Typical mindset of a Bisaya when it comes to handling money. So, una na ang number one is pera lang yan mentality or kwarta ra na. So kana siya duhay kuan na sulab ana positive o negative. So dirita una sa maghisgot sa positive kwarta na mentality, assuming nga di nato kalikayan no ang atong pamilya, then natay savings nga dako-dako dayon atong pamilya na nagkasakit, so pera kuan lang nagkasakit, so kinahanglan gyud siya og kwarta. Actually dapat prepared gyud ta ana mo na gitawagan siya og emergency fund, pero makaingon gyud ta nga kwarta ra bitaw na makita ra na siya nato sa atong kakugi o giya sa Ginoo. Mo na siya ang pera lang yan mentality, pero sa positive na side. However, on the other side, negative. For example, kay nilaan ka og mall, kita kag nindot kay nga sapatos, nindot kag nga sapatos, pero daghan kag sapatos, Adidas, Nike, mga branded, nana pagpuyo og mga frugal life kana mga Adidas ba, mga Nike ba. So, going back to the topic no, kakita ka og sapatos, so imong gipalit kay nahibog ka, so maingon ka sildo na bitaw nako sa sunod semana, so pera kwarta bitaw ni at ang importante nga nalipay ko karon. So mao na siya ang bad side ana, pera lang yan mentality, dako kay nag-impact sa imong pagtigom, sa imong pagkatao char. Kay ngano stake ni ana ang imong future. Kung inana pirmi ang imong mentalidad, pera lang yan mentality, kada naay makita kwarta bitaw ni, munay magdaot sa imong kinabuhi bro, timani na bro. Yeah, kining ikaduha nga typical mindset nato mga Bisaya guys, mao ang klaro na kayo nga dili kaya sa budget pero gipugos jud og palit. Sama ni anang brand new nga mga sakyanan nga pwede ra man ta ka mo palit og sikanhan nga sakyanan, although kana batang light use ba, di mura gyapon na siya brand new, pero mas barato na siya og mga 20% kumpara sa brand new. Bisag dili kaya gyud, gilugos gyud, so ang resulta after 1 year nabaligya na pud hinuon ang sakyanan. So sa ako nga side no, although naibog mo jud ko mopalit og sakyanan, pero wala na ako gibuhat. Ang akong gibuhat nagpalit kog sikanhan nga motor kay barato ra. Dayon wala ko na fall ana nga kanang lugson bitaw gid ang budget aron lang mayahay ang kinabuhi, aron ang lantaw sa mga tao yahay ni siya aron napo kay status symbol ba, pero ang tinuod ay nagkalisod ka. So ang ikatulo guys, unahon ang dagko kaayo nga balay ay ang investment. So na ako'y mga kaila na nga mulon sa GSIS, mulon sa Pag-ibig bagha, then unahon ang balay nga dagko kaayo, dayon ulahin na ang investment. So ang result ana, maynusan ang imuhang kwarta sa imuhang loan o gamay na lang kay kag mabilin, kay wala man kay investment, wala man kay mga passive income nga mo generate para sa imuhang mga gasto kada adlaw. So nagkalisod na gid hinuon ka og samot. Karon kay na-realize man ako na nga butang, so ang akong ginahimo, nagbutang gid ko og investment para sa future, para sa mga umaabot. Although na ako'y mga loan, pero gabutang jud ko og investment. Dayon wala ko gabalay og dako. Kining akong balay gamay ini 70 to 80,000 ra gani ang gasto sa akong balay. Wala ko gadako og balay kay dako og maintenance. Dayon unahon nako ang investment para dili ko magkalisod puhon-puhon. So kung naamoy na learn ani nga video karon guys, please consider liking the video, and then ayaw pug kalimot og subscribe para malipay tang tanan. Daghang salamat. Bye bye.